Hi guys! Madung adlaw natong tanan. So karon adlaw day guys. Kanang mapay pag uli na mo sa Ate Ali. Daganihan naghatid kong leksi sa eskwelahan. Hanghang Diyos leksi nga. Taman na kus gate na kung musin dito sa ilahang padong sa room. Kay agang tiil lagi sakit ka dyan ilakaw. Kiang ko mauwaw kus mga mais siya o ginikanan. Gikan permis Ate Ali naghatid og pamahaw ni Kuya Mario. Nagpauban naman ko Ate Ali kay di man pag kumakasila dito sa presuan, na naman ko gawas taman kay mauwaw po ko magsulat ito kiang-kiang kay samot manog hubag nga na-inject ka na ko gapo na pagli na nagtangtang kay sakit. First time lagi na nagi kuanan og ngani. Di arang hubag, may hubag ang tiil, sakit ka di na matunog ko daning lapa-lapa. Mana maglisid ko lakaw. Di agtambaw kay grabing katasawan. Nagkuhan ko, timpla ko gatas. Sa gula nagkape gamay kaya ano di po nagluod. Dada mo ko Yakult nga gipalit liksi. Giup man agre. Pahan na naman gipainam ni Aliana. Dada pa tulo na bilin. Nga pa na ipabaw ni liksi anja. Nagpalit ko duha ka ingani. Ito kay ingani. Dada nurot tag-isa. Dada pa ito. Upat na bilin to ang Aliana nag-usa. Kaya nang pananihatag mo ng nanay kay kuan. Madagat man na og kanang di pandaran ng rate, dapat po'y pan. Diyan, nagpataod ay may, dana day wifi guys, nagtaod sila. Diyan, basi katong naiganahan, magpataod pag wifi nga dariras amo do. Adto lang po mo pataod nila, kay lami ilang signal kay kusog. Niniwang, dali na po ko niniwang na po ko balik na. Dagang naong kay na itong, kaya kaya nilaging mag-drive ta nga. Kuan, init ka dyan. Bahalag itong basta kay baskag karon na disgrasya mo kang tiil. Tiil may bawaan ng disgrasya. Gani arang lipadang nanay kay nakasignal na lagi dyan. Kahilak si nanay sa kalipay kay da kurong mga anak. Kit anak kurong des TV dyan. Nihilak si nanay kay kuan. Yan na makita na nung kurong dyan mga anak sa TV. Si tatay mo nung kurong di nakita. Ito nihilak si nanay. Salamat ka Diyos nag-sponsor na mas wifi kay di nagatid may mulakaw mag-upload sila dyo. Si nanay nalingaw na pas na najigtan aw mga vlog nila tiri purami may diyang si balik-balik igtanaw. Kay mau may wadari. Sila Ate Julie sila dito taga Cebu. Love you day. Tapos na gabi mga alas 10 putos na magtanaw. Kaya magkatanaw itong sugod pagadid kay karon pa man nakapa-wifi. Gi-connect man naman sa TV. Kay kaning TV ni Kalimwil man rin. Na smart TV man dyan makunik man ag signal. Gipa-connect pa naman sa nagtaod o kuhan na po. Na din tangtangan nakalimot mo kung tangtang dani. Sakit magod ka adyo. Kaya araka ni pilit sa panit ara ning bas na tubig mo nang gisakitan kung kuhan. Sakit-sakit pagalig injection. Tawanan ko kog injection ga kanang ito pag bitaw mo bitaw itong pagpanganak ng leksing na high blood ko kay nahadlag ko sa injection katong bitaw pag gapan ako rin isa natong kandihay nagkuha naman ko ng motor kay na ako na yung mga LTO daw ako may lisensya ang motor plano lang ko mukha pa kong lisensya sa mahal man lagi sa mag-seminar pa po mag-focusing sa trabaho puhon-puhon. Masa tamo ko ang lisensya. Di mapugoy at tugladyo mo biyahe. Ay naman alis siya. Diya kaya LTO kay manhin na mag-alis siya na. Mau nang maglikay sa laman din. Kay delikado madakpan. Sayang ka doon. Nag-sponsor sa motor. Si ma'am nasa Germany. Salamat ka doon ni mo ma'am. Diya kuan. Kanilagi. Grabe sakit agapon pagkuhan mo na kukasukaan paghuman. Nagsakay ko series. Gipiding na naman na kay. Wala naman yung anesthesia. Te anti-tetanus da ikuan kay. Ngel-ngel daris. Ahang kamot ya maghuwoy. Da sa puna kaya pagkunan na yung tugtarang. Mag-abot atos kandihan. Injikan ingin pagkadag na. Doktor dito nga nung karon pakuno-kuno pa-injik. Nga nihubag na. Kaya doktor mo ko dali sa Alicia guys, may doktor. Kaduhan akong balik, gapon yung balik ko, kaya darang ko slonis na tunod. Kaya nang laba lagi ko,
Nang laba ko pagkalunis guys, nagdali-dali ko kay hatod po kong Aliana, ang hatod po kong liksi, wa ko nagtiniil, wa lagi po ko nagdahong nga nailansang, natus likod, natus na yung mga pasyon. Nato ko nang hayhay, kaya hayhayanan mo itong dagto na mo. Kusog po na pagkatanaba, pag tanab na yung nga, kay musud na ako pa doon risbay, ning kanggit magang tiila, lansang mo dahil nagtapok. Mo ito singgit kong tabang ni Ate Ali, si Ate Ali mo yung naghubot, taas-taas ko na po doon, kuning tanaw kay talawan ni kong mga na. Mo na ito pagka gabi nagangot-ngot na, ang ito nga ning hubag na. Ning adto kong sinter, basta magparesita na naman kong kuan ba para anti-tetanus. Kay para ag mga nurse na minji kuha man di doktor kay kuno diha, lunes pa kuno na ja mag samot kay kahubag mo nang ning adto ko ug kandihay. Salamat po kung Ate Monica kay gitagaan ko pang kuan. Pang gasto gapon ja tambal kay mahal man nagbuok sa Guam Music Club tag 45 man nag-isa. Diya 20 ka buok. Napapayat ni pinami. Naitam nagangnawang diya na sugod. Balik na pag ko kamaot. Nawaot mga kasi ko. Naitam na kay suroy-suroy. Dari sugod tos pagpista. Dari puti. Kay basketball committee. Arang inita mo na nga na. Dabalag ito. Basta kay basketball pa. Mag-birthday na naman kahapit na kuha na nugang tiil. Di man pa importante nga handa sa birthday. Importante gitagaan patag baskog nga panglawas sa Ginoo. Gapon may pasagdi. Gitagaan gapon may kuan. Baskog laging panglawas. Samot importante pa ang anak. Siliksi. Tawag hanggang itong ipa-absent kapos palis kay di mo na ang kaya maghatog kay patirhatog palagi po sa room. Karon gihangdo na ganihan. Mahangdo raman pod. Ang ipa-absent pod gapon ganadto ko kandihay nagmalangan kog uli way magsundo. Naluwid ko na pagkuas TV signal kaya ang lipada na kahilak sa eskalipay. Okay, kuan ko na makakita na lagi. Sayang ang kuno si tatay di na makakita. Silang mga anak, mga vloggeries na nga nanak ko sa TV makita. Huwag samok sining langaw. Ang snacks na tanin dyan guys, sa pagpaan yan. Sobra man ipa-snack na katong nagtaod sa wifi. Snackan po kay iluoy po. Tapos sila sa gawas, tako na resod kay init ka sa gawas, makuwag ang tiil. Mga guys ko, tapos hindi nang natin yung tambaw. Papa ko nag-iris kay gabi pa nang gisuot. Ako dyan mo kumusta taas, sakit ang tiil. Magpadunor akong jacket, tirik si ganyan, dito ko hatod. Imbes kay magtanam na kus dragon fruit kay ikaglig kus mga dragon fruit dito nga malabda na mo to ko merkado ulit siya na may daghan. Agi lang dragon fruit guys kay gagmay pagpunuan daghanay bunga. Natanggong agang itanamay na dari. Punan pang gali unta na na. Hindi nagmawala ning hubag sang tiil. Tamnan dito ubos pang wala tamnag kamuti. Asang tawos na na kayo, ihatag lang yung Yakult kay masayang. Gibaw na naman ito na sliksi ganyan, gibaw na po doon na hindi nagkapalis. Kaya para di masayang Yakult. Mupalit kong tag-usa-usa na naman, kaya gamang repang ko dari, wala na magipandar, kaya kurente lagi na mo pa. Liog ag bayranan. 1,000 kape namang bayranan das buwan sa August. Nanay, kahila ka nay, kay nanas Promise TV dako nanay. Nana mi signal guys, salamat sa mga sponsor kay nakasignal namin na kahilak si Nanay Kalipay kay dag Nana si Jay Kalingawan daris bahitan aw og YouTube. Kinahanglan diri magpagwapo pag-vlog. Kay kitaan man ag-atak ang porma na na. Kailan nanay hilak man. Asa ka na dapit?
Ha? Ngilak si nanay kay sayang kuno di si tatay di na makakita. Siyang mga anak nga vlogger nga makita na sa TV. Mahabili naman. Hindi naman sa ibilin-bilin sa among antig bantay kay kaon na. Ako naman mag-ihaw. Hilak man nanay ka. Tuwa naman sa sitahang nga tuwaan. Manang ako, as much as possible, wala ka po mag-ihaw ako ina na kaya takmoog mga view. So, don't forget to follow. Tanaw ka tirila. Yung mga lugar para ikita ko yung dulo. Eh, naglahay ko kasi itong content para matulis. Ito ka nga doon nakapost sa asan dyan makagin. Minaw ra lamang katay lo kay raman. So guys, sana hindi ka kasi lang nagdabo ni Cloud. Sa TV na tay, connect. Ilain si Mita na. Tears of joy. Mo eskwela lamang kabi kay mo anira ba si knowledge ja mabsin na pug ka. Ikuan yung wifi ba i-promote? Guys, morning. Kinsay gusto ko tayo internet guys. Tawagin lagwan, Jimj Tech nga page. Paano may sa ibaw na sila. Sa Jimj Tech Alicia. Shout out Tiger Boys, Alicia nun. Yeah. Salamat ninyo. Manag-install guys. Ano na may signal. Pwede na mag-vlog. Salamat. Pag-ulit na na. Mula ka na sila?